tagay oy. Sige na sir. Daya ana oy. Sige na kay tagay ko ako kay lang ako kay para mogamay kong tiyan. Ikaw. Na ikaw na oh. Dili na ko ana man oh, ana. Sige Ginoo ko. Ikaw na. Ako sunod. Dere doan. Empa ha. Ay, Diyos ko, Lord. Ah! Kami. Bugnaw. Ah, grabe na masad mo oy. Ha, tama na oy. Ha? Lami na pagay. Guba ang nawa na oy. Oh, ikaw na. Uy, atoy atagpuan ba? Manuroy ta. Adto ta manuroy sa kinahanglan nga naagi mga malingaw ta ba mga church ta sa kabutiran or asa napita para ma expose pud ba kaayo nga atong kang stress na kay tas kuan ay trabaho ay laban ang uban. Oy bitaw na. Sus. Oy, hi. Uy, hello. Hi, sir. Hello, sir. Ah, di sa ko kay murag kumana ro. Ay, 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 maging gentleman. Ako. Lagi bitaw tinuod bitaw miss mga gwapi, gwapa ka di Ay, tagsara ni sir, tagsara. Dili. Tagsara kay chicks, mahagad og kuha. Mao lagi pero sa on ako taon kumana og inom. Balik ba sa ko, oh, pasensya na gyud. Ay imo ning balibaran chicks. Di sayang kayo mga gwapa og balibaran pero sa on man nga makaya gid ako. Wala, Pasensya na, miss. Sige. Wala, wala. Di na lang. Oh, sige, bye. Balik ha. Now, totoo ba to? Totoo ba to? Di mo inom? Ay, di mo Inom now nga to kaduway. Naulang kanina ikaw, ikaw, ikaw kuan. Di. Dawo to siya kay ngano mga gwapa mo gumo ko'y labot. Buyag, buyag. Gwapa man gud ka. Usa ba gwapa na ko nadako na niya akong tiyan. Tanawa na. Sige na mo, yan sige na gwapa man ka. Ikaw sa, sige na. Ay sig baliba diha. Tagsara ni may tabo. Oh, lingaw-lingaw ba? Hello! Hi, sir! Hi, hi, sir! Okay lang mo. Tagay, sir! Sir, sir! Tagay ba, tagay? Sir, Sir, ay dili, ay dili. Uy, balibaray, pero... Bawal mo. Ano, bawal man, sir? Mag-ugog ikaw po sa... Ay dili, tagsara kay chicks magkagan og Lami ang tamang, lami ang ta, pero... Lami lagi para kalami na mo sir dali. Bawal gid. Sige, sunod na lang. Sunod na lang. Hala, oy, sige. Sige, sige. Grabe, balibaray. Sige, sige, sir. Hala, gibalibaran ang grasya. Ay, duha na ibalibad. Ako sa lang. Ako sa din. Hi, sir. Hi, ma'am. Hi. Hi, hapon. Tagay, Ma'am. Kuan ka na. Nakapainit na. Tagay, nakapainit. Gamay. Medyo... Gamay lang, good. Hala nga, no. Isugo ro ba ko, ma'am? Gamay, gamay lang, gamay lang yun. Respitar ba, respitar. Haka na ba? Kada. Hala. Wa mo Sprite, ma'am? Ay, sir, tubig lang yun. Sorry kay sir. Tubig kayo, sir. Wa mo kumahanad ko ng puro tubig. Namo jud Ag, sincere. agalante. Layo mong tindahan, sir. Tubig lang sa ta. Pwede mo palit mo, ma'am? Ha? Kasi yung palit. Ah, sige, sige lang, ma-joke Kasi kami na ma'am. kwarta diha, sa malit mo. Ah, ma'am, salamat kayo sa inyong Thank you kayo. You're welcome, ma'am. Salamat. Yay, bye-bye. Ma'am. Sus, wag itay lingaw ni Day. Mura gina ito, og may mga agi. Grabe. Grabihan naman yun. Kadaan na mo agi hatag mo shot. Hatag mo shoot. Hindi, ikaw lasad. Ako, mahubog ko, di mo ko mainom. Pero, mainom na lang ko eh, kay para magamay akong tiyan. Oo ka na, papagamay na tiyan. Pagamay sa imong tiyan. Ginoo, aning kuan na, oy. Oy, basa man na! Lami. Pait. Uy, nakabantay mo? Unsa man? Kung nagi, nangagi tan kanya ba? Dawag ko pre. Lumi, kasi ako lumi sa tagasang ha. Ay, ilan ako ilan ba? Kinahanglan ito pre. Sudat ko, sudat dito. Mga Amerikano, mga Amerikano. Hapit ko ba na? Hapit ko ba na? Basig mga dako. Iya, ana na ko Basig, basig makakuha to kwarta to ba kanang mamatong na. Oh, di sa. Nalitar ba? Mga chicks diya. Ano ba niya ba? Wala man ni siya oy nga kanang kanang mura man siya kamang. Hi sir. Tagay sa. Hi sir. Hi, ma'am. Hi ma'am. Ma'am, pwede pwede kagayan, ma'am. Lami kayo. Ma'am, o gini ba? Lami lagi kayo. Dili. Ma'am, o gini mga lingaw diri ma'am. Dili ko minom, dili minom. Adto na. Bawar mo na ko eh. Dali, dali na kang giuhawan. Unsa na gina ma'am? Dili na ang kuan, ang kanang indonon. Unsa Giraha kay mo. Ay, dali na. Emperador. Wala di. Wala wa. Kita na lang. Ay, Dili sila kay siya mainom. Broken hearted. Ayaw. Oh, dira broken hearted. Dili to siya mainom kay ngano mga asawa. Imo sudlaglag ng asawa. Mag-away to. Broken hearted. Broken hearted oy. Oh, ato ning itagay sa broken hearted. Inom ba? Oh, ako nalibot ko nimo kay sa istorya sa amang ka. Nakakita na siya. Dara ang tambal sa kasing-kasing ginabuak. Tagayan, broken hearted. Dara. Grabe pala po kami. Pero pero oy. Eh, tiwasa oy. Biya lang tani oy, hindi lang tani hutdom oy kay mubog ko ano, tuyok ng kuan ako. Mahuway na tayo. Pangkamas. Tama na tayo. Dili na tayo ron. Tata na, tata na. Tawro palubog di kisanan mo oy. Sus ka po oy ninyo. May pamuna na kag uli. Ngano mato na sa pagkad dito. Dili, harap ya to, balik. Kamay kisa ba doktor nimo? Nalimutan ako, nalimutan ako. Kamay nalipan nimo. Balik ko dahil, nalimutan ako. Ano ako istorya ba? Sige magpapot ka dili kalimuha, bantay ka. Sige, sige, Ari balik. ako magtapot, bahala ka dira. Wata lang ko diha. Oh, Sige, sige, ito na basta ko. pabuton di ka diri ha. Oh. Itong bansa, pre. Pre, oh. Nasa pre, pre. Dapat dito. Ay, mong bilit mo. Ay, palis mo. Okay, bilin pre, balik dito. Patay ka, pre. Kay kay pasok. Pasok, kasama. Iya ka na. Ay, sa. Ako yung naki, pogi itong lips yung usa. Ako lagi. Ay, uy, okay. Uma na dito. Sige, kay giba, giba. Dali, dali, ano ka? Kilawan ang pulutan. Asa to kita? Ada, ada rito. Bumalik, bumalik pa. Sige, ganoon na. Isa uy. Pre, ba't mabalik to, pre? Patay, masakpan. Hindi ka tumalik, ha? Pagtang ginyo kay. Nga po. Lami, lami atong usoy, pogi lips. Bro, dili kita ginitungap to.